Okay. Balik ke zero ka. Kaya Wala to dito. Balik kay kuan gitu, tenun gitu. Ano ba ba? Ano ba? Ano mo kakag diyan. Kakag yun. Butang kawayan, bawang lisod kayo. Wah. Keren.
Awa. Oh, sangit. Natangtang lagi ako sa kontrol. Tang-tang lagi. Tibi ato tugusan. Bay. Apa ibutan na rin Female man crab. Bay siya, bay. Bay may bay. Natangtang ako sa kontrol. Ready. Pares nangita niya itong kuwan. Bali yung kasawa. Bali, yun ko. Iyo kalusot na pag-ana ni din ito. Ang tobo ang mga gaw. Ay ganaan. Sulod. Sulod. Ano ba? Tingnan na si Paris. Bago mo rin mo sa lugay ni yung man. Paris gitu. O, ipatapon ko sila kaya itapon ko. Oh, dako ka to. Ano yung pak lagi Bakit laki man. Bay na ni. Bay ni siya. Ang bawa ko. Butanganan sa iyang kuwan baka nang nai Kabhang regad ako, ana. may bir mo ni bay. Yung magmusa na ni. Kabhang regad ako. Kanay kompleto man Sili kana. ko awil ka. Ano mo gagmay pumalik. Gamay po siya. Katuwa po diyan pa katong. Ano mo gagmay ato ni patubuon dito pa. Nalagi bunog ya. Buon dito. Kaya nay bunog. Ano ba ato ni? Asa ko sang gamay din. Liit na. Ano na dago? Ada bisa sa akin pero ito. Nangyari buyo kayo. Tay bunog oh. Isa na rin tubig pero ni. Ano sa akin nila ka? How they go? Malo sa gigi. Hindi ko na ikan pundong gid apa mulai tubig gid ba? Pundong lang kanto. Sige ko ano. Kabhang regad ako.